Mga buging handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tulmanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinahudog pinangga namong adiliden. May hapon kadimo ati og sa mga naminaw, kaayo, niining, mga matulun-anon nga programa matag hapon nga tanan. Makalingaw o makadasig nga tulumanon ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Ako dahil si Boy Adiliden, usa ka construction worker. Nagpuyo dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Anyos ang akong panuigon. Frustrated lover. Adunay hinigugma nga maabot og siyang katuig ang among relasyon kanhi. Mibiya ug nawala sa akong pananaw ug pagdugo daw sama sa usa ka ulag. Dugay nako nga rabaw isip usa ka construction worker at Adiliden. Lisod man mga applied trabaho kung wala kay maayong kinaadman. Di na ko'y kaulaw nga elementary graduate lang ko Adiliden. Pero baskog man ang akong lawas, nabuhi sa pinobreng kinitaan kauban sa ako ang pamilya. Pila kay dayon nga nanganbaho ako sa nagkanaiyahang balay o pinuanan naaman ni Foreman at din. Hinungdan nga nalingaw lang sad ko nga wala ko magkunahuna nga manguyab o musulod og relasyon. Kaligis akong gingon nga napakyas nako. Og siguro niadto mga panahon nga napakyas ko matagabi ikong nagdanguy-nguy. Naghilak. Yes, lalaki ko ti, pero di na ako mapugna niya ato mga panahon nga mong hilak ko. Tungod kay, wala kay sala ba? Tungod kay gibuhat nimo ang tanan. O giyamiran lamang sa usa ka babae. Kay matud pa niya, wala daw kuno siya'y maayong ugma nako. Kay tigmasar ako og semento at ilinya. Katabang sa akong amo nga ako ang gitrabahuan, may akong naila-ila at ridin. Mo'y maghatod namo og tubig, snacks, matag hapon. Ug makigtabi usab namo panahon nga mamahuway mi. ₱25 ang iyang panuigon.
O gikan usab kini nanimuyo sa Bukirang Bahil, parte sa ikatulong distrito ning atong lalawigan. Nakasuod kaming duha in short at dito. Bisan pa man sa gintang sa among panuigon nga almost half mga 10 katuig or 20 katuig ang gintang sa among panuigon. Pero dili man pud ko mailahan nga tiguwang nati. Kay lagi di man ko masakiton. Maayo ang akong panglawas, bisan og utan ang akong perming gikaon. Panahon nga mo serve ato lang itago sa pangalang Inday. Smiling kaayo ni siya ate ditin. Unya, ambot ba nga mga upat na kabuok na mga construction worker kauban nako. Pero dili siya nako nakigsuon. Tanto na akong istorya niya akong nadunggan nga nakadayeg daw kuno siya nako kadili daw kuno ko hambugero. Unya, iya ko nang giobserbahan nga oras daw kuno sa trabaho jud kuno ko. Mao kuno iyahang nagustuhan diri nako at diden. To make the story short, ate, nagkauyab kami. Nagkauyab mi nga wala kong maglisod sa pagpaninguha niya. Iguran akong gikumot ang iyang mga kamot. Ug mihalog siya nako ti. Timaan nga nahigugma daw pud kuno siya diri nako. Binguntag pila pa man kabuan ang among relasyon at didin. Pero ako na daang giandam ang akong kaugalingon. Tungod kay bata man siya, kumparar nako, basin o kaluoy na po na niyang gibati. Or basin po o naigugma siya nako sa tinuray. Akong gipaparar ang akong kaugalingon, is either magkadayon mi, o maabot pagpipila ka mga tuig ang among relasyon, o posible usab na makakita siya glain, kay mas bata pa man siya ikumparar nako. Pero akong ipasalig sa akong kaugalingon og ngadto kang Inday at didin. Nakaron nga uyab nami, dili jud ko mangitaglain. Siya lang. Ug bason pala unta kun makaagwanta siya puhon sa kinabuhing kabos. Muasa baka ko ni Inday ate? Ug mulungkad ta tanan. Umulungtad ba usab og pila ka tuig ang among relasyon. Mao lang kina akong swatampo karong hapuna at dili og daghan kayong salamat sa makanunayon nimong paghatag og kinabuhig pagtagad sa mga swatampo nining imong programa. Thank you so much. Kining tanan gikan ni Boy sa probinsya sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung ubos nga alaga tinahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.